Good morning, good morning, good morning mga kapaglaom. Aniyan usab kita sa atong segment ang Good Morning, Pastor. Ato makauban karon ang maabtikon dasig nga district leader sa Misamis Oriental, sakop sa North Central Mindanao Conference, Pastor Abunjudito Kaimi. Good morning, Pastor. Good morning, Pastor. Yes, good Welcome sa Panimbayat sa Kabuntagon. Murag ikaduhay, katulo na nato ni Pastor. Murag ikatulo na ni. Ikatulo. Suki si Pastor. Suki ni Suki. Okay. So, go, Jay. Okay. Last Saturday kaya awing atong gisgutan ang mga utan nga anghel. Oh. So karon nga kabuntagon mga kapaglaom ato na pong hisgutan ang mga dili buutan nga mga anghel. Yes. Naaba din na. Oh, kanang atong hisgutan na karon siya Jay, importante kay na kay sa niagi nga mga Sabado, naghisgot ta atong mga maayo nga angel nga muuban nato. Karon duna ba po'y mga angel nga dili maayo nga muuban nato. So atong makauban karon si Pastor. Pastor, good morning. Atong hisgutan karon about aning dili maayo nga mga angel naa ba ni siya karon nag-exist ba ni siya? Okay, wing kung nato tanawon sa kining balang kasulatan, ang Revelation 12:7, nga there is war in heaven, no? Against Satan and Michael, the archangel. Yes. So 1/3 of that angels, napildi man sila, i-cast out din sa kalibutan. Kuyog. So they are very real. Mm. Ang kining mga... So kuyog ni Satan sila. Yeah. Sa atong nahisgutan sa mga nangagi nga si Satan usap pod ka angel. Yes. So karon sila kaning Pauline angel naani sila karon sa kalibutan. Yeah, they are real, they are live and kicking. So daghan kay na sila Pastor, pwede ba nato na maisa-isa? Isa-isa. Okay, yun ang Bible mo nagisgot sa mga angels, they are what we call the cherubim, they are the seraphim, Yes. no? Pero kini sila mga they are messengers or they are kanabitang spirits sent by God to convey His message sa mga tao. Now, kini mga fallen angels na itong isudan karon is wala man sila nga sa Biblia, but then there are allusions sa Ephesians 6 nga we are contending or we are fighting not against blood and flesh, but principalities, rulers of darkness. So there are these angels nga muna ito i-contend karon. In which, kung imo tanawon, ang Raven Herald, nagsulti siya nga, since that time, ang pagkahulog lagi kan sa langit, Satan and his army of angels are kanabitang naghatag sila warring against truth and righteousness. So whenever dunay mga instances nga ang tao bitaw mura og kanang gatintalon siya or he feel nga mura og naagi something or force nga Madala siya. Madala siya. God sent his ministering spirits, the good angels. Mo ba? Wow, cool ba? So Pastor, kaning mga fallen angels na paghihapon ni sila karong mga panahon? Yeah, they are waiting for that coming judgment, no? Ang ilang case manggod is during that time sa gubat sa langit, God kanabito iyang gihimo ang tanan ang iyang the best just to win them back nga dili sila matintal sa kanang covering cherub si Lucifer. Okay. So Pastor kaning dunay mga panultihon labi na sa mga katigulangan nga wala binag muagi kag mga dapit nga mingaw unya naa day na mga dako kayo nga mga kahoy nya moingo din sila gihadlo ko dito kanang kuan gito lain tong binuhat nga nakita ano dito. Unsa man na siya binuhatan ba na siya sa daotang manulunda o? Yeah. Yeah, actually ang uban mo ani ang gisulti dia sa ato ang pagtuon is that the fallen angels, they are gihulog uban sa tubig, uban sa kahoy, uban sa kabatuan. That is why they are very real nga ang uban may manggod nga to kaana kanang labi na nang kanabitang nga wakwak unsa na mga abat. No, they are fallen angels are kanabitang they are real. They are there nga they are warring against truth and righteousness nga kun nimo tan-awon ang kausa mo ni Satan is to distort the image of God. And then, hangtod sa mga tao, iyagya pong gubuo ng imahe sa Ginoo. That is why, Satan wants, kanang bitang ipabilive niya ang tao nga, like for example, kanang naibitay mga ingon nga, kanang sa bad spirits or mga kalag nga, naglulutaw o naglakaw, malos pa. Actually, there are those fallen angels who are warring against the truth. Nga, i-instill po nila nga,
ang tao makakuha bitaw dili insakto nga imahe sa Ginoo. So tinuod gyud din na pastor, dili lang ingon nga huna-huna ra na nimong naibalbal Yes, diha. dili na yung nahuna. Tinuod They gyud. are Tinuod the fallen yun. angels, yeah. Sa ato pa pastor, katong angel nga natagak dito sa tubig, naara gito sila sa tubig nagpuyo, natagak dito sa kahoy sa lasang o sa naara na sila diha. Kung namin mo tama kadwing, 1/3 of the angels, we don't know pila gid ka angel sa langit, no? 1/3? Yeah, 10 millions baka or basta kay 1/3 ana, they are daghang gid sila. Wow. No? Oh, Grabe. portig yung lisura, Jay, nga, ug mga angel, gasuroy-suroy. Mo na wing Oh. nga dili kita ang ngay makapangandak bitaw nga ug naa lang dinhi ang kining yawa, di na jud ko matarog siguro kay Christ is with me. No. Ang ato diha sa atong galingon, remember we are not warring against blood and flesh, but principalities, rulers of darkness. Oh, naghisgot magitaan na pastor nga mga angel gikan sila sa langit nga nadala sila ni Satan. Naabay tendency nga kana nga mga angel nga nadala ni Satan, naabay tendency nga kana sila nagbasol sila nganong nakauban sila ni Satan. Naaba na sila Okay. ngano nagbasol Now, sila. sa ato ang kwanto tanawing, there are times during that war in heaven nga kuan gid sila win back sila. God showed them love, mercy, pero nadala mo sila sa kinibitang insinuations ni Lucifer. So ang ilahang case is final na. They don't have the chance to be saved, but they are waiting for the judgment. So pastor makikuban ba gihapon nato na sila? Unsaon man nato Dili nga pagka-feel naman kay nga? guban, but they are Muan- kanang bitong gidala nila ang kausa, ang purpose sa ilahang kining chief nga si Satan, nga they are kanang bitang they want to have that kanang bitang sayop nga image or sayop nga concept sa Ginoo. For example, ang iyang magong kuan sa una sa Ginoo is ang imong balaod God is dili matuman. And this present moment, na mga tao nga they don't believe in the law of God. So, kung mo tanawon, Satan, marami taon siya og kung ato bang i-evaluate, murag he is winning, but then ang iyahamagong case is managihulog na siya. Hindi na siya. Matod ba ni mo, Jay, nga makikauban na to? Delikado nang hadlo kay na. makikauban. Kay ang kanang dili mayo nga manulunda, dili man na siya kanang makita na to sa telebisyon nga naay Ma-feel mga na nimo. sungay nga portig yung mga ngilad kay mga naong. Kung lalaki ka, ang ikauban nimo ng angel gwapa. Kung lalaki, Uy, kuya. babae po ka, gwapo po ng angel. Dili na siya basta-basta pastor. Yeah, Kay di kumpiyansa sa ato pa pastor. Kining dautan nga angel nga ato karon nga gihisgutan. Sa atong palibot, kanang naabay tendency nga mo hatag ni nato o kanang pagsulay nga sulayan ta ani nga mga angel. Kay kung dito ta sa maayong angel, naa magini magauban nato sa mga maayo nga mga butang. Kung naay dili maayo, mao ni mo badlong nato. So kani nga mga angel, mao pa ni magsutsot nato nga Okay. adto ta dito kay nindot ni diri. Now, let us be careful, Wing, tungod kay, as we all know, kita man God as human, we have the tendency towards evil. Kay, we have that fallen nature man God. So, usahay, marami tawag masubok tabag ang tanang nato nga mga kapakyasan or mga temptations atong i-charge dito sa kining kang Satan or sa mga bad angels, not knowing we ourselves by nature we have that tendency towards evil. Sometimes we create something nga kita ang himo og way nga temptation will come in. Di ba? Di na to i-charge na sa kang Satan. Uy nga, Lagi. luwi ka sa tanan, huwag i-charge na, di ba? Pasangin Lagi lang sa na. tao. But then, ang angels, they are so, kanang bitang, ang describe sa Bible nga, they are, kanang like the roaring lion ba? Satan is like the roaring lion nga. Nangita og tukbonon. Nga, sa imo ang mga habits or attitudes karon pag tanaw niya nga, uy, si Awing og tanaw sa mga picture diya sa sinihan, murag mo tanon ni sini siguro ay. Diha din sila Ipasulod mag-come in. ka. Yeah, diha sila mag-come in. So, let us be careful. No nga, ang mga, so kaning mga kawan, kining angels or si Satan. Yes. So, Yes. Careful kita, Kuya Aweng. Lindot kay na siya mo. Mao na nga mga kapaglaong bantay gid mo anang mga dautan nga angel nga naa sa palibot, dili ta mo kumpiyansa sa atong kaugalingon. So karon pastor natay caller. Good morning. Good morning. Wow, happy Sabat. Taga-asa si Ma'am, unsay ngalan? Kirk Lagunday. Kirk Lagunday. Oy, Lalaki, lalaki. Anak ni anak Pastor ni Pastor Lagunday. Lagunday siguro.
Medyo hinay gamay ang monitor kay para dili ta mag-feedback. Okay. Sige, unsa man ang imong answer sa atong questions? Image. Unsa? Again. Image. Oh, tama ba? Image. Direk, tama ba, Direk? Okay, ang atong answer? Okay. Sige daw. Okay. So, daghan salamat. Si Lia na ang mo instruct sa imo ha. Kung na kay maklim sa ato nga prize. So, Pastor, wala na magitay time. Pwede ta mo greet sa ato ang mga minahal sa kinabuhi labi na sa Special someone ni mo, Pastor. Okay, akong gigreet ang pamilya nga nasa Iligon Compound. Especially nga ang mama ni Mrs. Kibale, nembot gahapon. No? So, Na siya ro and nagtanaw. she's with us now sa Cagayan de Oro. Akong gigreet sila diha. Ang ato ang kaubanan sa North Central Mindanao Conference, no? Mga kaubanan magbubuhat, and to the churches nga sakop na to diha sa Itagom and Libertad District. Yes, daghan salamat, Pastor. Mubalik pa kaw niya, Pastor, kauban ka na to sa Der Panimbaya o sa 7-7 prayer. Napatay trivia, atong gihangyo si Pastor Kaimi nga mo basa sa atong trivia. Okay, Pastor, go. Okay, Bible trivia. What animal made its noise after Peter denied Christ? Okay, mga kapaglaom, tawag na mo sa atong Bible trivia. So karon mga kapaglaom, musunod ang atong Cage Station.